Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu. Oras sa DYKC Radio Ronda Cebu, 2 minutos ang milabay, human mag alas 4. Mga igala, kumusta? Sa gyapon yung alagad Spider Maker Balbasamante. O karon sa atong mga balita karong hapon na. Manod pa, bisan o gipadapli na sa Court of Appeals sa Manila ang pagresolbar sa gitmangayong temporary restraining order kon TRO sa kampo ni suspended Governor Gwen Garcia. Manod ba nga dili mohunong dinhi ang gihimong legal nga pagigbatok sa suspendido nga gobernador sa iyang suspensyon. Manod pa siyang anak ug abogadang si Cristina Garcia Prasco nga ila nang ipaibaw ang sunod nila nga legal nga lakang subay sa desisyon niini nga ilang petisyon for injunction nga maoy resolbahon subay sa tumong nga mapawalay bili ang suspension order ni Garcia. Giparehag ni Prasco nga mahimo silang mudangop ngadto na sa Korte Suprema aron dili na mistil pang magbabot sa pagresolbar sa injunction aron sa ingon nga mahatagan og dinaliang remedyo ang suspension sa iyang inahan pinagi sa usa ka TRO sa Korte Suprema. Ipasabot ni Prasco nga mahimo ra silang makigumbati sa legal nga pagi sa Court of Appeals apan gikinahanglan nga mo inhabit ini si Associate Justice Vicente Veloso nga ilang nakita nga bias batok nila. Dugang usab matud pa nga dili mohunong ang kampo sa suspendido nga gobernador hangtod nga dili nila makuha ang hustisya human nga gipahamtangan si Garcia silang hulagway nga illegal suspension order gikan sa Malacañang. Sa laing bahin sa itong balita, pabilin gyapon si Bukal Julian Tibandaan sa iyang opisina ngadto sa Kapitulyos Lalawigan sa Sugbo. Ang kumpletong detalye atong pamatiyon pinag-usab ni Spider numero 3, Noloy Paikon. Yes, Spider Noy. Yes, salamat Spider Mick. Kini ang gipadayag ni Bukal Julian Tibandaan sa mga tigbalita kagahapon nga di na lang siya mubalhin ngari sa buhatan ni Acting Governor Agnes Magpali kay adunay bakante nga buhatan sa third floor mo giyang gitahasan sa mga kawaning gikan ni suspended Governor Gwen Garcia. Matud panidaan di na siya angayan mubalhin kay ang iyang gikinahanglan ang iyang dali nga masangpit ang mga kawani ilabi na nga haduol sa niya. Si Tiba nagkanayon nga ang iya untang ibalinan kang Acting Governor Agnes Magpali apan matud pa nila magsabot sila nini kay si Acting Governor Agnes Magpali duwa pa may preparasyon o di pa man sa andam nga balhin sa laing buhatan. Si Tiba nagkanayon, si Bukal Julian Tiba nagkanayon kini yang hatagag dugang pagtigad kung malugway na ang tanan kung aduna nagay mga inon tampunga nga ang maong buhatan duna nagikabalhinan apan sa pagkaroon ang mga kawani ni suspended Governor Gwen Garcia na apa sa usa ka buhatan nga diri sa ikatutong andana sa Legislative Building. Dito lang kaya po mo, dito sa diri kay dagkanong kayo. Nagkamatilan lang kabuuan ang bilin ba? Hindi na lang ito mo pa. Hindi na lang. Hindi na lang hindi ka lang. Okay na lang ko dito. Pero si Governor Garcia naka-mention sa Vice nga posible ka itong pinaka-empleyado niya pwede posible niya imo ipakuan sa imong opisina. Okay man ang kuwan na may tubag sa kumilig. Okay. Okay na. Sorry, tubag sa... Willing niyo mo. Pero dili mahurot ang tanan. Si Bukal Julian Tibandaan nagkanayon nga dula sa dusing sa iyang naandan nga
kainandan nga mga empleyado apan malapunan siya mga 50 city sa gikan sa suspended Governor Gwen Garcia sa kasamtangan si Acting Governor Agnes Magpali padayon nga di pagyud sa andam nga mobalhin sa laing buhatan kay matud pa niya nga nagkinahanglan pagyud sa inventaryo ilabi na sa buhatan ni suspended Governor Gwen Garcia. Matud pa ni Magpali nga ang iyang gihatag dugang pagtagad nga magsabot pa sila ni Acting Vice Governor Julian Tibandaan sa ingon nini kay diha sa ikapat nga dana napay daghang mga dokumento papilis sarang nga iyang hatag dugang pagtagad ilabi na siya karoy naghupot sa rindas pagamanan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Nalukad si Kapitolyo alang sa DYKC Ratsada Bisaya Spider numero 3 Nunoy Pakoy. Daghang salamat Spider numero 3 Nonoy Pakoy. Sa laing bahin na ukay karon ang dakbayan sa Sugbo tungod sa 6 video scandal. Ang kumpletong detalye atong pamatayon sa pinagi ni Spider numero 5 Jeep Biangos. Padayon lang Spider Jeep. Naukay ang dakbayan sa Sugbo tungod sa nigawas nga video scandal sa usa ka estudyante sa universidad dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa usa ka report nga ato nakuha og nadaghan na karon nga nigawas sa Facebook ug YouTube di nakita ang estudyante diin nakighilawas diin gikataho nga usab ang estudyante nga magtungha sa usa ka sikat nga universidad sa dakbayan sa Sugbo nigawas sa YouTube ug Facebook karon lang yung buntag ang maong video scandal. Alang sa Ratsada Bisaya kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Salamat Spider Jeff. Sa laing bahin sa tong balita gikan gyapon sa Provincial Capitol matud pag gihangop ni Bukal San Shimura nga gipadayon ni Acting Governor Magpali ang pag-apod-apod karon sa mga honorarium ngadto sa mga BHW. Ang kumpletong detalye atong pamatayon pinag-usab sa pagbadangat ni Spider numero 3 Nonoy Paikon. Padayon lang Spider Nonoy. Kini ang gipadayag ni Bukal San Shimura sa ikaupat nga distrito ni Lalawigan Sugbo nga ang honorarium nga tag 2,400 sa matag barangay health workers, barangay tanod, barangay daycare workers og sa baha nga giapod-apod na ni Acting Governor Agnes Magpali sa kalungsuran din giuna niya ang ikaupat nga distrito ni Lalawigan Sugbo. Matud pa ni Bukal San Shimura iya kining kalipay kay ang gisugdan ni suspended Governor Gwen Garcia ang maong pag-apod-apod sa tag 2,400 sa matag barangay health workers, daycare workers sa tanod ug sa baha. Matud pa ni Bukal San Shimura sa ingon nini ang nakadawat nini dako na kay pag-abag pagtabang sa ilang tagsa-tag sa kapamilya kay sud sa usa ka tuig duna sila madawat gikan sa Kapitolyo og kining gitawag nga honorarium. Sa samang higayon si Medellin Vice Mayor Alfonso Lim ipadayag nga dako kay natabang ingumusad nga ilang gikalipay nga si Acting Governor Agnes Magpali midilikyat ngadto sa lungsod sa Medellin sa pag-apod-apod gapon sa honorarium sa mga daycare workers, barangay health workers, barangay tanod ug sa baha. Ha? Sa risman na kadawat sila silang kwan, honorarium. Mayo man kayo kay gipadayon man ni Acting Governor Agnes Magpali ang programa. So nangalipay gyapon ang mga barangay health workers. Dili lang barangay health workers, daycare workers, tanod. Tanod. Dito si Acting Governor Agnes Magpali last week sa mo. Si Medellin Vice Mayor Alfonso Lim nalukad sa Kapitolyo alang sa DYKC Ratsada Bisaya Spider numero 3 Nunoy Paikon. Salamat Spider Noy. Sa lang ba gisabutan usab sa mga opisyal sa lungsod sa Oslob ang matud pa posibilidad sa pagdeklaral ni Acting Governor Agnes Magpali nga matud pa usa ka persona non grata kun tao nga dili welcome diha silang lugar. Kini matud pa human usab gideklarar sa lungsod sa Dumanhog sa ingon ang nisgutan nga opisyal. Matud pa ni Oslob Mayor Ronald Guarin
nga adunay posibilidad nga ilaw sab ideklarar si magpaling nga persona non grata mod matud pa sa gihimo nini nga pagpamikil ngadto na kang suspended Governor Gwen Garcia. Nasayron usab nga si Garcia hugot nga kalyado sa mga opisyal sa lungsod sa Oslob o gani gipadayag ni Mayor Guarin nga daghan og natampo nga mga kayuhan ang suspendido nga gobernador diya sa ilang lugar. Tingwa usab sa mga taga-Oslob nga mga mapasalamaton si Garcia sa mga nanghimo nini hinungdan nga padayon nila kining gisuportahan. Niadtong adlaw nga Miyerkules matud batol sa unang public appearance ni Garcia human siya minaog sa Kapitolyo matud bang lungsod sa Oslob may una nining gibisita. Salang bayon sab sa tong balita sa gawas, matud pa nga usa ka lalaki nagpablatter sa buhatan sa kapulisan didto sa lungsod sa Konsolasyon. Human matud pa makulatahi kini sa kanhi uyab sa iyang hinigugma. Ang kumpletong detalye atong pamatiw sa pinagi ni Spider numero 8 John Oduhan. Yes, Spider John Oduhan, padayon lang. Usa ka lalaki ang napablatter sa Consolacion Police Station human makalutahi sa kanhi uyab sa iyang hinigugma. Ang biktima mao si John Hernel, 22 anyos ulitaw, taga-barangay Lamak, lungsod sa Consolacion. Matud pa ni Pietro Romero Jonaski, dis officer sa Consolacion Police Station sa atong paghinabi, mga alas 4 ang takna kaganihang kadlawon samtang nagsakay sa ilang gisakyang motorsiklo ang biktima kauban sa hinigugma nga si Analisa Algadepe, 22 anyos dalaga, nagpuyo sa barangay Kansaga, lungsod sa Consolacion. Matud ba samtang nagsakay sila sa motorsiklo apan sa pag-abot sa tubangan sa usa ka Kitty Vars manimutan sa Lamak kalitan silang gibabagan sa mga suspetsado nga sila si Benji Savalia 26 anyos ulitaw nagtuyo sa barangay Tayud, lungsod sa Liluan ug iyang kauban ini nga si Joseph Dayapasi. Matud pa kalit lang gisugmag ang biktima siyang naong sa suspect nga si Benji Savalia ug kauban usab ini nga suspect nga si Joseph Dayapasi milipot kini sa liyong bahin sa biktima ug gibunalan sa botelya ang ulo ug maayong pagkagisi sa ulo sa nasiyong biktima samtang ang maong mga biktima ug ang iyang hinigugma igo lang kining nagpablatter ngadto sa Consolacion Police Station. Nanukadri sa gawas alang sa DYKC Ratsada Bisaya kini si Spider numero 8 John Uduhan. Salamat na Spider John Uduhan sa imong nga gipadangat nga report. Salang bang usab sa itong balita, pagbanaw sa tubig o matud pa sa dili mayong baho gimulo kini sa taga Sitio Galaxis Barangay Magikay diri sa Dakbayan sa Mandawi. Ang kompletong detalye atong pamatayon sa pinagi ni Spider numero 5 Jeff Oduhan con Jeff Biangos. Spider Jeff, paday lang. Yes, pagbanaw sa tubig o kabaho gireklamo sa taga Sitio Galaxy Barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi. Sumapa sa usa ka residente sa Sitio Galaxy nga walang magpailag nga kapila na sila muduol og mga barangay opisyales sa barangay kon opisyal sa Barangay Magikay tungod sa kabaho sa tubig nga dunay dugay na kining ilang gimulo ug wa na kini hubas-hubas. Dugang pa sa taga Tumoy Galaxy nga ang ilang gireklamo nikabat na og pipila ka tuig ang nakalabay apan way bisan usang opisyal ang nakaresolba niini. Alang sa Latsada Bisaya kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Sa laing nga bahin sa itong balita, hipi sa CIDG 7 maroon pa ni Himo nagkaroon og investigasyon kalabot sa Nasong 6 video sa usa ka tinunan sa inilang Universidad sa Lalawigan os Dakbayan sa Sugbo. Namatod pa ni katap karon sa mga internet. Ang kumpleto detalye itong pamatayon sa pinagi ni Spider numero 4 Berhel Tanggawan. Yes, Spider Bear, padayon lang pala yun. Hitugan sa hipi sa CIDJ7 idi binigay nga nihimo na sila og investigasyon karon kabayan ni adtong pag-upload sa 6 scandal sa usa ka tinunan sa Universidad dinhi sa Dakbayan sa Subo. Apan matod pa ni Colonel Binigay maglisod sila sa pag-ila sa ni-upload sa mga 6 scandal. Hinon matod pa niya andam nilang tabangan among tinunan kung ugaling mangayo kini og panabang nila
kinahanglan nga makikalayo na nila ang maong tinunaang babae aron sa pag-ilayon sa ni-upload ngadto sa internet. Sanglit dako ang kaso nga ipahamtang sa maong tao nga ni-upload sa maong sex scandal. Diin nakalapas kini sa Republic Act 9995 kun Anti-Photo and Video Terrorism Law ug sa Republic Act 9262 Violence Against Women and Children. Si Colonel Binigay nihimo karon og kamanduan sa iyang sakop sa pagpangiid kung nikataptaba ang maong video sa dakbayan. Alas sa Wikisi Ratsada Bisaya, kinesin Spider numero 4, Ferel Tanggawan. Salamat Spider Bear. Salang bayan usab sa atong balita. Dito sa provincial capital, gihingusgan sa NBI ang Cyber 6 o child trafficking. Ang kompletong detalye atong pamatayon ng gyapon pinagi sa detalye ng ibadangat ni Spider numero 3, Nonoy Pargon. Padayon lang, Spider Noy. Yes, Spider Vic, sukdan na yun sa buhatan sa NBI kini mga heinous crimes nga ang cyber 6 ingong masad kaning human o child trafficking. Ilabi na nga kagahapon may kortesya bagong direktor sa National Bureau of Investigation kon NBI nga si Manlalaban Antonio Pagatpat. Matut pa ni Kapatpat nga magtambayayong ang NBI og sa buhatan ni Acting Governor Agnes Magpali kalabot ng cybercrime og kining child trafficking. Matut pa ni Pagatpat sa ingon ini ila kining hingusgan og nakinahanglan sila sa pagtambayayong sa publiko. Si Pagatpat nga bag-uhay lang gi destino dinhi sa tunga-tungang Kabisayan, gikan siya sa Rion 5 sa iyang kanhi nga destino sa Bicol region. Matut pa ni Pagatpat dili lang sa cyber sex og di lang sa child trafficking, lakip na usab kining mga graft and corruption o kining mga dagkong krimen nga ilang hatagag dugang pagtagad dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Isa yan sa mga priority projects natin, yung cybercrime, child exploitation. In fact, during my first meeting with my agents, ang instruction natin ay to shy away from minor cases so that we can concentrate on heinous crimes. Yung anti-human trafficking, then we will get involved in the campaign against drug trafficking at saka graft and corruption. Si Director Antonio Pagatpat nga may kortesya kagapon ni Acting Governor Agnes Magpali. Matut pa ni Magpali ang NBI o ngayang buhatan nagpadayon sa pagtibayayong kalabot ning cyber 6 o sa child trafficking. Ilabi na siya mo'y chairman o nining komitiba sa Family, Children and Women. Nalukad diri sa buhatan ni Bukal Joy Boy Hulgansa alang sa DYK Sirat sa Bisaya. Spider numero 3, Nunoy Parkon. Salamat Spider Noy. Sa laing bayan usab sa itong balitang lokal, Marudpat City Treasurer's Office sa Dakbayan sa Sugbo, matudbad dunay 800 milyones ka pisos nga pundo. Ang kompletong detalye ato nga pamatiyon pinagisa sa padangat ni Spider numero 4, Berhel Tanggawan. Spider Bear, padayon lang. Gibutyag sa City Treasurer's Office nga si Ima Villarete nga aduna pay 800 milyones ka pisos ang pundo sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo sa miaging tuig. Ang maong pundo matupad gikan sa General Fund, Educational Fund ug Trust Fund. Gimakak ni Villarete nga adunay cash overdraft sa miaging tuig. Matupad nga di kini mahitabo sa City Treasurer's Office samtang ubos pa sa iyang pagdumala ang maong Dakbayan. Report ka nakuha sa Cebu City Hall. Kinesis alang si Wikisi Ratsada Bisaya, kini Spider numero 4, Derel Tanggawan. Salamat Spider Berhel Tanggawan sa magipanangat nga report.
Sa laing nga bahin ang usa ka Fans Club Unlimited sa DYK sa radyo. Kunang Codename Young at Hearts, matod pa nangandam na sa umabot nga kalihukan sa Valentine's Day. Ang kumpletong detalye atong pamatihan sa pinagi ni Spider Jeff Biangos. Padayon lang, Spider Jeff. Gipangandaman sa grupo sa Codename Young at Heart ang nagsingabot nga Valentine's Day, din sila nagpigayon o pagtagbo kagahapong adlaw. Sumala pa kung atong nakabayang Domingo. Sumala pa sa presidente sa grupo nga si John Otuhan nga ilang tumong og tinguha sa ilang grupo mao ang paghugpong sa pagtinabangay og paghinigugmaay og binatiay og pahinigraay. Dugang pa niya ang grupo nga Young at Heart na latin na usab sa Valentine's Day din tumong og tinguha sa paghinigugmaay sa usag-usa ng Pilipino. Alang sa Ratsada Bisaya, kini Jeff Biangos sa DYK sa Radio Ronda. Salamat na Spider Jeff Biangos sa imong gipadangat nga report. Sa laing nga bahin sa itong balitang lokal, gikan sa gawas sa itong mga spy, sa itong mga spider reporters. Ngang matutpang Arsobispo sa Sugbo nang hinaot nga padayon gyapong gabayan sa magagagahom ang mga opisyal sa probinsya sa Sugbo. Ang kumpletong detalye atong pamatihon sab sa ipadangat ni Spider numero 4, Iberhel Tanggawan. Spider Bear, padayon lang. Yes, Mike, ang Arsobispo sa Sugbo nga si Jose Espalma nang hinaot karon nga unta gabayan sa labang makagagahom ang mga opisyal sa probinsya sa Sugbo. Kini base usab sa lahing kalambuan sa Kapitolyo. Mato ni Palma bisan pa man nga gi-question ni Garcia ang suspension order apan nalipay siya nga nakadawat ang gobernadora sa kalambuan. Si Palma nang hinaot nga giyahan unta ang gobernadora suspendida sa iyang partido, pamilya ug ilabi na sa labang makagagahom. Dugang ni Palma, isip Arsobispo sa Sugbo ug isip amahan sa simbahang Katoliko diri sa Sugbo, siya ni ampo nga sa kanunay unta katong sincero jud ang konsensiro jud ang pagpanerbisyo sa Sugboanon pao ang matagan og kadayon nga makakupot sa pangagamharan. Alas direk kisirat sa Bisaya, kini Spider numero 4, Joel Tanggawan. Salamat Spider Berhel Tanggawan sa imong report. Dugang balita gikan gyapon sa gawas nga matud pa ang nangaguba nga gipang demolish nga mga balay sa Sitio Galaxy sa Barangay Magikay deres Dakbayan sa Mandawi matud pa gipamayran katong di moadto sa gi-relocate nga site. Ang kumpleto detalye atong pamatayon sa pinag-esperangat nga report ni Spider numero 5 Jeff Biangos. Padayon lang Spider Jeff. Okay, dengan salamat gikumpirmar nga ang tag-iya gikumpirmar sa mga taga Galaxy, sa mga tag-iya sa balay nga gidimules karon sa Sitio Galaxy gibayra na og tag 50,000 ka pesos aron sa pagpahawa sa nasigutan nga dapit. Sumapa sa anak sa konsyal nga si Ronela Gomira, anak ni konsyal Edward Gomira. Diya nakiginabi ni ninyo tigbalita kagahapon nga ang balay karon nga guba gibayra na og tag 50,000 ka pesos nga gikataho nga ang tag-iya sa balay mausab ang muguba ni iri. Dugang pa sa anak sa konsyal nga walay pagpangharas sa maong pagpahawa sa mga balay, ilabi na gyud tungod usab sa pagboluntaryo sa pagguba sila pa ni malay human kini mabayri sa maong kantidad. Alang sa DYK sa Ratsada Bisaya, kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Salamat Spider Jeep Biangos. Salangban usab sa itong balitang lokal, malampuson nga gipahigayan usab ang operasyon ni Assistant City Prosecutor Maria Teresa Casinio nga tangtang na ang matudbang bala na miungot diya sa iyang ulo. Matudbang ang operasyon gisugdan kagahapon lawas sa buntag sa mga Lushiti at sa mga Lashiti ang atak na dito sa Chonghua Hospital. Marubusab sa sud gigala ni Casinio nga si City Assistant Prosecutor Gliceria Lofranco Robilla
mihangyo siya sa katawhan nga mga liyas kitasan aron luwas nga matangdang ang bala nga miungot sa ulo nining kasinyo. Human siya gibusel sa Canadian National nga si John Pope niadtong nakalabang Enero 22 nining tuiga. Kagapon nga adlaw sa mga alas 11 sa buntag, maraba doon nagipigan usab nga usa ka santos nga misa didto sa Hall of Justice agi ga pahinungod sa malampuson nga operasyon ni Casinio. Sa laing bahin, usa ka bata gipusil sa usa ka gwardya didto sa Barangay Maribago sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kumpletong detalye atong sang pamatiyon pinag-usap si Padangat nga report ni Spider numero 7 Alan Tanggawan. Padayon lang Spider Alan. Yes, Spider Mick, usa ka bata no nga gipusil sa gwardiya dito kini nahitabo sa San Con sa Marigondon sa Lapu-Lapu. Nahitabo kini pasado as 8 ka ganinang buntag. Matud pa nga kini nga bata nga naila nga si Alexander Calakis, 17 anyos, dunay kuyog nga laing duha ka bata. Residente ni sila sa Sitio Ikasig, Marigondon. Matud pa nga nisulod kini sa compound sa Dakay Construction aron pagpanguha og mga putaw aron ipatimbang. Ang gwardiya nga si Jipril Matos sa sakop sa Archangel Security Agency, kalit nga ni kuha siyang shotgun o dito gipunting sa bata. Naigo kini nga bata sa iya nga tuong nga bahin sa Kalawasan. Hinungdan nga gidala kini ngadto sa Mactan Doctor Hospital. Samtang ang kapulisan sa Marigondon padayon pa karon misuse kung niila ining kung asa gani nagpuyo ang gwardiya kay gumikan human sa paiyang pagpamusil ni kalit kini pag-uli gibya ni ang lain nga gwardiya. So positibo sa noon nga gitug-an sa iyang lain nga kaubang gwardiya kini si Alexander Calakis nga maogi ni pusil nining 17 anyos nga nakangkon usab og kanang samad sa kung tuong samad sa iyang lawas. So ang kapulisan padayon ng ning coordinate na kung ning adto na sa agency ni nga gwardiya og sutaon kung lisensyado ba kini o doon na ba sa ni lisensya kini shotgun nga gigamit Spider-Mic. Alang sa diwa Spider-Alan kini Spider-Mic. Unsay status o situation karon sa kahimtang sa batang nabusilan? Make gidali man to pagda sa Mactan Doctor Hospital. Apan wa pa tuguti una ang tigbalita nga kuha og unsa nay kahimtang sa bata noon. Ang giingon nga doon naman ni igo sayang lawas sayang tuong nga bahin naigo ni sa mga shotgun kay pastilan. Ingon ta nga wa no kay ni maintimano Spider-Mic kay ang gipusil ani kaning yuta niya na kaning shotgun inigbuto ani mo sprayed mo ni siya mo katag ni siya. So usa sa mga pinisik ang mao ni datom gyud ngadto sa atong bahin sa Kalawasan ni Alexander. Nga human atong pagpamusil ni Alexander ning pauli ni kay matud ta off duty na ni. So katon ni siya kagabi na nag-duty ni nga Dakay compound. Kini nga Dakay compound na asad gibutang diha ang mga construction material ingon man heavy equipment. Gihimo ni siya nga stockyard sa mga Dakay Spider-Mic. Unsa may partial nga informasyon atong klarohon lang Spider-Alan palihog no? Kanang unsa may pagtuo sa usa ka gwardiya ngano nga iya matong gihimo pag pusil or pag di tingali tutumong gyud tuyo nga ipunting gyud sa nasoy nga bata apan unsa may iyang kuan naa ani nga dawta gug tuyo didto? Kana Mick ang giwan nga naalaan lang ni nga bata nga ingon nga kawatan kung nanguha og mga putaw doon naman doon ay mga naitabo na nga sunod-sunod nga mga kawagtang sa mga materialis diha sa maong sod nga compound. Kini si Alexander kagabi pa ni siya nag-duty. Nyawa pa kay ni siya makailas nga tao iya lang na giposting ni siya diha sa agency apan kaganinang pasado sa utos buntag na sigpatan ni niyang mga kaning bata kining si Alexander no. Mamunitay kunuhay basura o mga ma-recycle kina pwede pang mapatimbang kanang pusil. Spider-Mic. Nya yan ang nakita tulo ni kabata ang nabutya kanirang kanig yung may naigo kini si Alexander. Ang kaning daw kabata wa nun kay go kaganina na alarma gini sa pulis kumikan
tunay ning tawag, dali dig tawag ngadto sa presintos kapulisan, labot ini nga bata nga nakasud sa compound sa Dakay Construction nya gipusil sa gwardiya dayon ni si Bat Spider-Man. Unsaon mo sa gunigod kini bitawng mga tawhana makasabot man ta ining lang sitwasyon o kahimtang kini pagpangita nila pag ilang panginabuhian ba kini pagpunit o pagpamunit na ini bitawng pwede pa nila nga mapangwartahan pero kanigod sila gug makalugar sa o adunay mapunit kung way makabantay ilam sa ning sakihon nila mas ning puniton o kawaton ba mahinungdan nga nakasabot sa tinga nakasabot sa habig nini mga gwardiya kay nga nang sitwasyon na nga sila tigbantay sa mga butang diha o niya kung adunay mawa i-charge man nila mo ni nga tumong tingali niya nga pasalbahan og patagmon pero unsa pong bagon sa ni banda ba nila napiska ning parting bahin sa tuong dughan ining bata. Manay matagam sa niuban daw eh. O kana Spider-Man kaninan ingon man to ang gatong usa sa mga caretaker sa mga compound si Elmar kamatod pa nga ang tumong lang unsa sa gwardiya pagpasalba apan pag puntig na ngadto sa yuta ni tuasik manguni hanggang kaning shotgun god lahi manguni sa ubang armas nga usara ka bala ang mogawas kani kay mo katag man ni siya bungkag man ni siya nya o pila ni ka bulitas usa ka bulitas mo bungkag man ni siya Spider-Man. Oh, dagko kay nagbuto kay dagko kay nagkuan, dagko manas itlog sa kanang itik. Mo kana Spider-Man pero gikural ang dapit ining compound, gikural ni siya og kaning mga asin. Nya magito abot kung murag kay kayon kining bata dito ni siya ni age sa likod ng yun nga bahin wa ni siya moagi sa tubangan yun sa entrance yun sa pultahan na din dito ang guardhouse dako ni siya mo so nakasud gina sa compound nga bahin gyud dito sa likod nga area mao kana dito na gyud sa sod nga mao to hinungdan nga pagpasalba unta tumong sa guard apan disgrasya na disgrasya na angin na nung gyud yung bata nya questionably pa nung siya ani kay pasusi naman ni sa kapulisan ang iyang lisensya isip pagkagwardya kung legitimate ba gyud ni siya og ingon man ang kining agency kining kung may permit ba ni ang armas mao gyud nay buhaton dayon sa mga pulis posible unya nga moabot na sila ngadto sa pisag kung mopadayon gyud og reklamo ngadto ang mga kabanay o yung mga ginikanan Spider-Man. Mao sa lagi kay minor de edad ba man. So sa kanina may ito ang pulis, so dito gidasa di sa barangay hall, doon na sila yung mga pagsabot-sabot na doon may mga unsay legal nga action ani na pulis o ginon man ang kining kabanay ining 17 anyos nga bata. Okay, dengan salamat Spider Alan. Okay, Nick, alang sa DYKC Ratsada Bisaya, si Spider number 7, Alan Santawan. Salamat Spider Alan Tanggawan sa kumpleto nga detalye sa kalabot niya tong usa ka bata nga napusilan sa usa ka gwardiya diya sa Barangay Maribagos, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Salang manusab sa pagpadayon nato sa balitang nasyonal kung dito sa kauluhan na ato padayon human lamang ni natong commercial break arita ni Engineer Lito Maratas. Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station. Mo assemble, mo repair, ug nagbaligya sa hulog-hulogon coin activated automatic water dispenser. Mahimo usab sila nga mobilin o mobutang sa inyong mga tindahan, karinderya o mga restaurant alang sa dugang kasayuran. Kontaka ang 0932-644-2028. Pangita ang tagiya o tagduma sila si Mr. and Mrs. Alberto o Baby Rosales. Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station. Ang Bershiba Well Purified Drinking Water and Refilling Station ana na mahimutang sa 862-01 Street, Cambaro, Mandawi City. Matawag sa telepono 420-0875. Full J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign,
offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. Forze's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49 Zay Cole